mahimo nga mapreserba ilang tawhanong kinabuhi ang uban nagtuon mga panipas, mga pakubol, daghan kayo ilang tun-an alang sa ilang maayong panglawas. Dili mo kaon ani, dili mo kaon ana para gyud mapreserba ilang lawas. Pero hantod karon wa may nabuhi sa atong panahon bisag 250 lang katuig mudangat man sa kamatayon. Mga kaigsunan, salamat na naa may Biblia angay di itang magtuon ug among ika-introduce nga ang Dios nag-andam og duha ka mahimayaong panulundon aron ta masayod sa plano sa Dios ug makabuhat sa kabubuton sa Dios. So dili lang ta kay masayod sa plano sa Dios, kundi makabuhat pa ta sa kabubuton sa Dios. Dunay duha ka mahimayaong panulundon giandam sa atong Ginoo. Usa sa gawas mao ang Biblia kon Holy Bible. Pinaagi sa balang kasulatan masayod ta sa plano sa Dios. Pero unsaon nato ang pagbuhat pagtuman sa kabubuton sa Dios? Dunay balaang espiritu nga iyang ihatag mupuyo sa tanang motuog mudawat niya aron makahimo ta sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. So balik ko na po, ang Dios nag-andam og duha ka mahimayaong panulundon aron ta masayod sa plano sa Dios o makabuhat sa kabubuton sa Dios. Pinaagi sa Biblia, masayod ta sa plano sa Dios o pinaagi sa balaang espiritu nga mupuyo sa atong sulod, makahimo ta sa pagbuhat sa kabubuton sa atong Ginoo. So dili di ay supisente na magbasa ra ta Biblia kay masayod ta. Yes, masayod ta unsa ang kabubuton sa Dios, pero wa tay kusog, wa tay gahom sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Busa kinahanglan ato ning masayran ang duha ka mahimayaong panulundon gandam sa Ginoo ug angay pod atong tun-an. So mga kaigsunan, mobalik ko sa orihinal nga plano sa Dios, sa iyang walay katapusang plano. Ang Dios buot gayon nga ang tao magmalipayon, buot ang Dios nga ang tao mabuhi sa walay katapusan. Amen. Sa dihang gibuhat sa Dios ang tao, giumol niya gikan sa bug sa yuta, iyang gihuypan siyang gininhawa o gibutang niya didto sa tanaman sa Eden. Sa tanang binuhat sa Dios, inyong talang binilyon ka mga binuhat sa Dios, apil na ang dili makita o makita. Sa buti pasabot sa dili makita, sama sa mga tungaw, no, daghan mga binuhat sa Dios na dili kayo sayo nato ma-describe, pero kanang mga dagkong mga binuhat sa Dios sayo nato ma-explain. So iyon talang nga sa daghang mga binuhat sa Dios, ang tao ra ang binuhat sa Dios nga mo'y sentro sa iyang kasing-kasing. Gani humanyag buhat sa mga isda, sa mga langgam, sa mga mananap, ang Dios moingon maayo, God. Pero human yun niyag buhat sa tao, unsay gisulti sa Dios, mingon siya maayo kaayo. So sa tanang binuhat sa Dios sa tibuok universo, ang tao ra ang gibuhat sa Dios nga nakayon ng Dios maayo kaayo. Nga naman, kay ang tao di ay, Genesis 1:26, gibuhat sa Dios sama gyud sa dagway sa Dios. Way laing binuhat ang Dios sa universo nga sama sa iyang dagway. Unsay tuyo aron kasudlan sa Dios og makapadayag og Dios. Busa, salamat mga kaigsunan sa original nga plano sa Dios, buot sa Dios nga ipaambit ang iyang kinabuhi sa tao aron ang tao di magkalisod-lisod, di magantos ug dili mamatay. Busa gibutang ang tao sa tanaman sa Eden, diin giingnan sa Dios dinhi sa tanaman sa Eden daghang kahoy, makakaon mo sa tanang bungas kahoy, pero di ay duha kamay nung danong kahoy sa tanaman. Ang usa gitawag kahoy sa pag-ila sa maayog sa dautan, the tree of knowledge of good and evil, nga nagrepresentar sa yawa. O ang usa ka kahoy gitawag the tree of life, kahoy sa kinabuhi nga nagrepresentar sa Dios.
Pero na-warning ang atong Diyos sa tao. Iyang ginan, ayaw mo kaon, nining kahoy sa pagila, sumahig sa dautan, kaysa adlaw nga mo kaon mo, mamatay gayud ka mo. Kung makakaon, nakakaon pa untang tao sa kahoy sa kinabuhi, ni adturang panahona, matuman ang plano sa Dios na ang tao dili magkalisod-lisod, dili magantos, o dili mamatay. Pero ang resulta mga igsoon kay nasayop mang tao, ang giniling sa Dios nga kahoy mo may lang nakaon, busa giingnan sila sa Ginoo. Adan, kay nakasalaman mo, ang nagtintal mo man ang bitin, gitunglo sa Dios ang bitin, ang babae nga unang hingkaon, giingnan sa Dios nga magantos na ka sa imong pagpanganak o mangandoy ka sa imong bana. Ikaw pod, Adan, tungod kay nakalapas ka sa sugo sa Dios, giikan karon, maghago na ka o magkauna ka pinaagis pagpatulo sa imong mga singot. Magpaturok ang yuta o mga sampinit, mga kadyapa, pulitis, no? Aron sa tuyo nga ang tao makahibalo nga kasala sila, nasipyat sila, og ang problema mga igsoon, ang kahoy sa kinabuhi gigwardyahan atong panahona aron ang taong makasasala dili na makaduol. Naay tulog nga gwardya dito, naay kirubin, naay espada, naay siga sa kalayo nga nagpasabot ang kirubin sa himaya sa Dios, ang espada sa pagkamatarong sa Dios, ug ang sigas kalayo sa pagkabalaan sa Dios. Pinaagi nining tulo ang taong makasasala dili na makaduol sa kahoy sa kinabuhi, dili na makaduol sa Dios kay ang tao nakasala naman. Busa mingon ang Dios, gikan man kasabog sa yuta, sa abog sa yuta pug ka mupauli. Busa gisaysay sa daghang pasahis kasulatan, labi na sa Ecclesiastes Kapitulo 3, nga dunay mga panahon nga natudlo sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa adlaw. Naay panahon sa pagtanom, panahon sa pag-harvest, naay panahon sa pagkalipay, naay panahon sa pagkasubo, naay panahon sa pagkatao, naay panahon sa pagkamatay. Daghan ang gi-explain ni Solomon sa basahon sa Ecclesiastes, mga kapanahonan ilalom sa adlaw. Mga kaigsunan, muni dagan sa atong kinabuhi karon, balikon ako, nakili na ta makalikay kay kita kaliwat ni Adan, nahulog sa sala, mudangat yuta sa kamatayon. Pero ang tuyo sa Dios sa dili pata mamatay, matuma na unta ang plano sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Unsaon man ang atong Dios nagbuhat sa langit, sa yuta ug sa tanang mga butang, nga ang sentro mao ang tao, mga kaigsunan, nangita siya og paagi. Mibiya siya siyang trono, nagpakatao siya dinhi sa yuta aron matuman ang iyang plano na ang iyang kinabuhi, iyang ikahatag, iyang ikapaambit sa mga katawhan nga mutuo o mudawat moalagad kaniya. Pero man sa iyang 33 so tunga na pagpuyo sa kalibutan, miadto siya sa taas sa krus, pagdala sa akong sala, sa inyong sala, aron ta makabaton og katubsanan. Kay nagingon ang Roma, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, kun ako patyon bayad ra sa akong sala. Kun si Brother Jerusalem patyon bayad ra siyang sala. Kay nagingon ang Roma 3:10, wala may usa nga matarong, mapuo ang mga tao. Busa ang Dios nga balaan ug matarong, siya mibiya siyang trono aron magpakamatay uli sa atong mga kasalanan. Kita unta mga igsoon ang angay silutan, pero siya ang nagpakamatay. Puli nato, kay siya walay sala. Siya ang Diyos nga walay sinugdan, walay katapusan, miambit sa panahon, aron matuman lang iyang plano nga sa umabot ng eternidad, daghang mga katawhan nga makauban niya, makaipon pagpuyo niya, nga dili lang binuhat sa Diyos, kundi mga anak yod sa Diyos. Kitang tanang mga tao binuhata sa Diyos, pero dili tanang tao karon anak sa Diyos. Unsay kalainan sa binuhat o sa anak? Ang binuhat walay kinabuhi sa nagbuhat, samtang ang anak dunay kinabuhi
sa iyang amahan. Busa mga kaigsunan kita, mga binuhat man ta sa Dios. Yes, nahigugma ta niya, nagsimba ta niya. Nganong mo simba ta? Kaya ang tao, dunay tulo ka bahin, ay espiritu, kalag, ug lawas. Unang Tesalonica 5:23. Kini atong lawas o sa kasudlanan, sudlan naton ig pagkaon, atong kalag, atong una pagbati ug pagbuot. Unay atong kalag, sudlanan nagkahibalo. Pero gawa sa atong lawas ug kalag, naapatay espiritu nga giandam sa Dios para ang Dios nga espiritu makapuyo sa atong espiritu. So ang atong lawas sudlanan og pagkaon, atong salabutan sudlanan og kahibalo, pero naari kay espiritu nga kasudlan sa Dios. Busa mga kaigsuonan kinahanglan ni atong matagad. Ang problema kay namay duha ka dakong problema. Ang Dios balaan og matarong, kitang tao daw og makasasala, di na ta magkaduol. Ang Dios dako, ang tao gamay. Unsaon ba pagsulod sa dakong Dios sa taong gamay? Pero ang Dios may nagsulbad ani. Diyon sa niya pagsulbad ang iyang pagkabalaan ug pagkamatarong, atong pagkadautan ug pagkamakasasala, iyang gisulbad pinaagi siyang kamatayon didto sa krus. Sa dihang gilansang si Jesus sa krus, misinggit siya na human ang katupsanan siya. Tapos na. O gibanhaw siya to prove ng iyang katubsanan nga gibuhat, nakatagbaw sa Dios, nakapalipay sa Dios, nabanhaw ang atong Ginoo, busa siyang kamatayon, nasulbad ang atong pagkadautan, pagkamakasasala, iyang pagkabalaan o pagkamatarong, mapasiguli na ta, makaduol na ta, ngadto sa Dios kayang gibuksan ang usa ka bag-o ug buhing nga gianan, makaduol ta sa kahoy sa kinabuhi nga mao ang atong Ginoo. Sa 1:15 siya ang kahoy, sa 1:10 siya ang kinabuhi. Kung atong ipuno ninyo ka bersikulo, siya ang kahoy sa kinabuhi nga wala makaon sa tao sa naman sa Eden, nga karon sa atong panahon ato nang mapaymuslan, ato nang mambitan. Karon ang problema iyang pagkadako. Ingon ang Isayas ang langit iyang trono, yuta iyang tumbanan. Ingon anak kadako ang atong Dios. Unya makapuyo nato. Pinaagi di ay siyang pagkabanhaw. Unang Korinto 15:45, ang katapusang Adan nga mao si Kristo, nahimong espiritu nga taghatag sa kinabuhi, nga sa Griego ang espiritu pneuma, sama na siya sa hangin. Ang hangin dili makita, dili mahikap, pero atong mapahimuslan. Karon ang atong Dios, human siyang kamatayon nga nagtubos ug pagkabanhaw na himo siyang espiritu, sama na siya sa hangin, na siya sa tanang dapit, makapuyo na siya sa tanang mutuo ug mudawat kani. Busa man kaigsunan, mo ni ang plano sa Dios, busa dili katingad-an nang salapi kwarta dili makatagbaw sa tao. Besag unsa ka kadaghang kwarta, dili gyud ka matagbaw. Kayang salapi dili makatagbaw sa tao. Ang edukasyon, daghan nangitag maayo gyud nga trabaho busa mga eskwela, pero ang edukasyon di gihapon makatagbaw sa tao. Ang kalipayan di gihapon makatagbaw sa tao, bisan ang kalampusan. Nganuman kay wa ta buhata sa Dios sama or alang yan ang mga butang. Kay sa pagbuhat sa Dios, baliko na ko gibuhata sama sa dagway sa Dios aron kasudlan og Dios. Sama ba sa guantes? Ang guantes murag porma sa kamot. Ang tuyo sa nagbuhat sa guantes, wa siya maguna-una na kining guantes akong gibuhat, sudlan ni nila bugas, sudlan ni nila og sensilyo or kwarta. Ang una-una sa pabrika nga nagbuhat og guantes, usa ka adlaw kining guantes masudlan sa tinuod nga kamot. Nganuan, kay ang guantes way kusog na siya kumagko, kumunting, pero way kusog. Kanus aman mapaymuslan maggamit ang guantes sa masudlan siya sa tinuod nga kamot. Busa, mga kaigsuonan, ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang tuyo sa Dios, ang Dios makapuyo niya na mahimong atong kinabuhi o gani atong tanan sa tanan. Amen. Salamat kung ang Dios makapuyo nato kay kita gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang tao makapadayag na sa iyang Dios ug duna na siya tinuod nga kalipay ug katagbawan. Munang matingala ta usahay kining mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, nagugma sa Ginoo,
bisag dili kayo kwartahan. Pero mali kayo. Na ibang mga tao, kwartahan mo, pahuway, gabi na kayo, kay tugay kayo ihapon kwarta gaw. Sayo kayo kay managbaw para makakwarta gyud. Pero, way kalipay, way katagbawan. Nga naman, kay ang disenyo diay sa tao, sudlanan sa Dios. Busa mga kaigsunan, ang tuyo sa Dios sa nabuhi ta ni kinabuhiya, ang Dios mo'y atong unahon. Dili sayo manginabuhi ta, dili sayo magbalay tag dagko, gwapo, baton tag sakyanan, yes, dagko gyuta, maayo. Pero dili sayo no kung magbuhatan na. Pero sayo kung ang tao nga nabuhi sa kalibutan, dili makadawat sa kinabuhi sa Dios, kay dili sila mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12, katurang mito midawat sa atong Ginoo ang nakabaton sa kinabuhi sa Dios, mahimong mga anak sa Dios. Busa daghan nato nagunahuna mangyod. Umaabot na panahon makapuyo ta uban sa Ginoo sa iyang gingharian. Pero mga igsoon mo yun ko, kung gusto ka mo puyo sa gingharian sa mga isda, dili relihiyon imong gikinahanglan, dili pagtulunan, kun dili kinabuhi sa isda. Kung na kay kinabuhi sa isda, yes, magkapuyo gyud ka sa gingharian sa mga isda. Kung gusto ka mo puyo sa gingharian sa mga langgam, ang imong gikinahanglan kinabuhi sa langgam. Karon kay naguna-una man ta, mo puyo sa gingharian sa Dios. Atong gikinahanglan ang kinabuhi sa atong Ginoo. Atong wala makabaton sa kinabuhi sa Dios, murag gadamgulan. Kay dili gid sila magkapuyo. Busa sa akong gikayon kanina, naay Biblia nga nagatudlo ka nato, nagapakita nato unsa ang kabubuton sa Dios o siya na imong espiritu nga mopuyo sa atong sulod aron doon natay kusog, doon natay gahom, bubuhat sa kabubuton sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, tinuod man nga ang tao mamatay gyud, gani ang Salmo 90. Kung atong tan-awon ang bracket sa bag-o pang kalibutan ng tao tagas kay edad. Si Matusalam kinatas ang edad girikod sa Biblia 31 na lang katuig kulang 1,000 iyang edad. 969, wow, pitig yung taasa. Pero human sa lono giridyo sa Ginoo kay nga naman usahay ng tagas og edad, magkumpiyansa ta nga dita mag-alagad sa Ginoo. Dugay pa bitaw kung mamatay. Walang sarili Ginoo hayron. So, giridyo suman sa lono 120 na lang. Sa atong panahon karon ang Salmo nagingon, ang kinabuhi sa tao 70 anyos na lang. Kung maayo siya mo amping sa iyang lawas, dili siya magpataka o kaon sa dili makatabang, dili ta manghilamos kung walay tulog, yun na ba? No? Ang uban, bisag way tulog, hala maligo, kunya magsigig pasar-pasar kay naabitaw Ginoo. Dili na maayo. Mubura tong panuigon po ana. Kunya pila ko no? 80. So kung abot na kad 70 or 80, ang kapin ana bonus na. Pero ang problema kung mo kapin na, kay problema na po na kay mata, di na kayo makaklaro og tan-aw. Na kay dalunggan, di na kayo maklaro ang paminaw. Na kay baba, nipon mo kay gamay naman lang, di na po kakakaon ng mga gahi. So, na kay tuhod, hawoy na. So, kung maabot ka lapas sa hatag sa Ginoo nga bracket, problema na po. Muna nga daghang mga tao karon nagampo biya nga Ginoo hatag gibig taas ka kinabuhi kay bisag dili marupoy aning kalibutan na pero di pa pud maayo nga mubiya ta oy maligaw pa pud ta dinhi no. Pero mga kaigsuonan, angay di itang masayod nga ang gi-offer sa Ginoo nga kinabuhi dili taas nga kinabuhi. Kaya ang taas nga kinabuhi labaw lagjutay sa mubo nga kinabuhi. Ang mubo nga kinabuhi matapos, ang taas nga kinabuhi matapos yapon. Ang gihatag sa Ginoo kinabuhi